Ada pasinti mo? Oh, ini pasinti dai. Tay na. Bagay, kuan sa ato agay. Kuan siya ba? Doon, bagay kontak ka na. Ano may patar ba? Wah. Bagay, kontak ya Wan. Ambulansya. May bata ba? Ah, ni kan dai. Yang liko mo ni. Oo. Ano to ni? Musuh-musuh di ring skina. Tinggal mo ko kay dari liko ni bun lagu po ba? Sila man. Liko na yun na liko. Oo. Oh, pagtanaw no wala. Buwan na. Sa nabang ay makatawag